Paas na guro ni akong diskarte diri. Kaya basig mo abot ang mga Piat City aron di sila kabalo nga na food trip ko diri. Alright. Ah. Woo! Mabutdan mo ko si inog tubig ani. Asa may pagkaon dong na? Pero tayo sa magto de ko la public si bawo dito. Tingin sa paligid, all clear. Kainan na. Food trip. Kalami, kabihon. With garlic. Dati na si Anjo. Dati ni si Anjo, eh, nakahiring na po ni ba? Grabe panimot bata. Oy Paps. Oy Joe, Sitrada dia. Wa lagi. Banga Paps eh, gutom kay ko bawo kay bahaw dia. Wala lagi Joe, gutom bukan ko no. Wa kay balaan na birthday. Wala gani no. Pagtipista gani wa ko hiringan nga sa repita. Paita ni Joe, eh. Asa ka ta makakaon na ni ron no? Gutom na kay ba. Ani na lang Joe. Pagsuri-suri sa dito, panghiring ba, basig na birthday sa unahan niya. Balik ako diha, agda ako. Sige sige Paps, nya motos ako. Sige, balik ako ha. Oh lagi lagi. Scoot si Anjo, istorbo kay sa akong pagkaon, may gani, wa kay hiring. Perting ati ka niya. Tagbo jo ka pangitag asang birthday ron. Angke, angger, angke. Kuy nga nung luya man kay ka. Alangan kuya bisigi man tala ako yan nagutom na kayo. Gigutom man pud ko pero nalingaw man ko sa kiglaag. Uli sa ta Kuya Vicky, basi nagluto na to si Kuya dito og lamig na am-am ba. Bitaw ko no. Pero mobalik lang ta ko yung manatog kaon dito ka kuya. Umula agot ta balik. Lag balik ka, ato ta ka kuya ta. Tara ta. Maintag nagluto og fried chicken si kuya ko no. Gani kuya kay lami kay kaon. Hala, nag-am-am si Kuya oh. Hala, wala lagi tagatawag niyo. Tara kuya, tulo na to kuya, sumuot na to pagkaon. Ano kuy? Nami ah. Oh no. Dapat mga pisiti nanguli na. Hey, Sige na. kuya kuya na siya man No, wala na kuya makaon kuya. Di makaon. Nakita man kay kog plato diya oh, nag-am-am ka ganiha. Nakakita po gani ko nagungit-ungit ko. Nagpataka ramen taon mo oh tanawa. Asa man? Wa man plato diha. Sagad raman mo. Asa ka tong plato kuya? Wala, No? pangita Wala, Wala gani. Dili sa ubos kuya. Oh, pangita ah, mabuang na mo pangita diha. Wala asa man tubay. Man to. Nya, nakita ninyo. Wala diri oy. Nakita lang ko diri mga damang man. Sure man jud ko bay nga natoy plato si kuya diri oh. Ah, yung nahuna ra to nimo, gigutom ra siguro ka. Gutom na jud na siya kay gutom naman siya mo uli. Bitaw kuya no kanang gutom na kay kuya ba wala kay am-am kuya. Saon man niya? Ako pod kuya ba gutom na ko. Pasensya na kay mo mga mangoda. Saon man gud nga wala pa man gud ko'y pangwarta. Ako man sad gani gigutom na pud kay ko. Kuya po din ni kuya no, wala po siya kaon. Ay kuya, kanang mangawat na lang tagbanok sa silingan tapos ato i-fried chicken. Ay kabuang nimo, ayaw kong dumay-dumayan ang kabuang ninyo. Ay kanang kuya. Oh. Mamuna lang tagiro yan atong ikilawin. Otro pud kang buanga ka ikaw ikaw giro. Lami man na kanang mga irong buang ba. Bitaw kuya, tilawan mo na kanang mga irong nga buang kuya. Pahawa pa gud mo diri be. Gagot ko sa inyo. Lakaw pangita mo pagkaon ninyo dito. Pagsabsab ra mong sagbot diha oh. Ah, wala man po tag grastapin ana. Ah, sagbot sa mo diha, kila mo sagbot. Saka na. Tan-aw mo sa mga kuya kanding. Lakaw na. Tara kuya oy. Laag sa mo dito, laag. Kita nang dagsantol atong adubuhon. Daot gyud oh. Nabali santol mga adobo. Biskot yun yung mga piyat si tiya niyo. Gistubo yun nila akong kaon ba? Putol-putol nila akong kaon na ni. Nya, gutom na ba ako? Isahan yapon sila. Kaon na akong sagbot ni kay wala pagkaon si kuya. Ayaw kuya, ayaw kuya, naanay ulod. Sure mo kuya do, naadyo yung plato si kuya dito ah. Basing una-una lang ani mo kay gigutom ka. Sure lagi kuya, naa lagi to. Kung si pagtuon mo sa kumata, gutomon ba di ay na, di man. Nya sure jud ka. Lagi. Nya unsa may plano na to ani? Ani na lang kuya oh. Mubalik ka dito ka kuya. Imutang-mutaan yung payong para di sa tuwa kita. Bitaw ko no magninja-ninja ta. Tara kuya. Tara. Transform. Hindi na may payong naglakaw. Agoy, klaro kayo ang mga Piat City ni klaro kayo mga tilong, ng mga luya. Di ka ta masakpan ani kuy. Dili lagi na kuya, tara na. Tara, tabalik. Alam mo nang pagpaduol oh, bot-bot og masakpan ko. Madaot ko kayo. Bulaga. Masakpan. Ba, asaman. Mawala lagi yung plato, kuya, pag maabot ta. Anak bitaw ko sa inyo ha, huna-huna ra na ninyo. Pero tayo sa iyo. Unsa man imong PC na gigunitan? Ay, kini. Wala ra design naman na diri ah. Tanawan lang na to, kuya. Pinang wala ra ni. Lakaw na mo laag-laag. Sa PC, uy. Asa ka na malulungkoy? Ala, tuwara! Eh, yati nakitaan gid oh. Daan pa lagi ko, naalagi plato. Taguan pa nimo ya ha? Eh, wala ko'y mahimo ani. Ani na lang. Total, nasakpa naman ko ninyo. Patilawon ta mo, pero gamay lang ha. O, lagi, gamay lang. Ilaw raman pud me. Sige, bantaya. Ibaba sana ko ni. Dali ang baba, kuya, gigutom nami. Natanawa, ikaw na miring. Awa dalo na di kaya mo mo bisan sangit. Eh, biskot to kay mo mga bata mo nga dimalag mo sa kong kinabuhi. Pasangin lang pag yun nimo, gaba man na si Mua, kay dalo kay ka. Mayroon po dagi ka sa mingin. Awa mo dire mi. Pagkalan ta mo ron. Tara na lang, kuya. Bleh. Ay naman kuliya.